Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palimay Drama. O karon ato na pong i-upload ato ang Palimay Drama Compilation Part 113. Sa dili pa ta magsugod sa ato ang drama, ako tamo hanyoon mga listeners, kinasing-kasing na kong paghanyo sa inyo nga katulang mga mugbo nga ads mga listeners. Pwede ba nga dili lang niyo i-skip ads mga listeners, no? Po na kayo ng tabang sa po ang mga listeners na may na lang makatigong-tigong tag mga sintabos, no? Medyo dali mga listeners, no? Medyo sakit na dyan itong mata. Sige, edit, no? Pero ako alam mga listeners na magpadayon dyan kong listeners para sa paglingaw kaninyo mga listeners, no? Ako alam po dahil yung mga listeners sa inyo, katulang mga mugbo, katong mga tagas, pwede na ninyo i-skip mga listeners. Naot nga masabtan po ninyo mga listeners, no? Atong basahon, katong last na itong gi-upload nga part 112, ang mga comments atong basahon. Ang first comment si Ray Aventihado. Mayong gabi naminaw ko diri sa Las Piñas, Metro Manila. Salamat sa pagbasa. Salamat jud kanimo Ray Aventihado o amping-amping da no sa Manila. Salamat jud kay sa imo ang pagpaminaw sa atong mga drama. Si Virgilio Balanay, salamat idol. Lipay na sadmi sa new upload, kinatawa sa imong drama idol. O salamat sa pirming pagbasa sa akong ngalan. God bless na lang kanimo idol. God bless po kanimo Virgilio Balanay o salamat jud sa imo ang kanunay nga pagpaminaw sa atong drama, no? O salamat po sa imong pag-comment nga naadjud ka, no? Na mao dunay isa jud ka nga na-appeal sa atong pag-intro vlog, no? Si Delsam 99, wala man ni comment, pagpaminaw ra man iya. Salamat kay kanimo Delsam 99. Welcome sa ato ang Palimay Drama. O salamat kay sa imong pagpaminaw po, no? Si Ma'am Balbina Tapalis. Salamat sir sa kanunay nimong pag-upload o pag-mention pirmi sa akong pangalan o sa akong pamilya. Nara ko pirmi sir, naminaw nimo o padayo lang jud sir o God bless nimo. Salamat jud kanimo Ma'am Balbina Tapalis o magpadayon jud ko ma'am. Kay isa jud ka ma'am nga nakapadasig kanako nga magpadayon ko sa akong mga gina-upload, no? O salamat jud ka sa imo ma'am sa perminti nimo pag-comment, no? Nga mao jud na akong basihan pud ma'am sa akong pag-intro vlog. O amping-amping da ma'am sa imong trabaho diha sa laing nasod. Ug usbon ako, salamat jud kay ma'am sa imong kanunay nga pagpaminaw sa mga drama. Si Rachel Manuel, ang gugma mura na nag-hit and run kung di na niya kayang panagutan iya jud kang biyaan. Ang gugma mura sad nagkuranang sinihan, ayaw biyay kung di ka gusto pulihan. Maisad ang hugot ni Rachel Manuel, no? Napay yang comment isa. Thanks idol sa imong mga drama kanunay nga naghatag og katawa sa mga kasing-kasing nga masulubon. Padayon idol sa kanunay nga tumong sa pagpakatawa, narami pirmi mosuporta. God bless nimo idol sa imong minahal nga pamilya. Salamat jud kay sa imong ma'am Rachel Manuel sa imong kanunay nga pag shout out, no, nga nalingaw sub ko. Og ang napayang commentary isa, shout out pala ako sa mahal nako si Marilao, Bulacan, Manila. Salamat jud kanimo ma'am, no, Rachel Manuel o ang iyang minahal nga si Marilao nasa Bulacan, Manila. Amping-amping na ma'am sa imo ang trabaho diha, no, sa laing nasod. Ug gusto na ko ma'am, salamat jud sa imong mga hugot nga isa jud po na ma'am, no, nga nakapadasig na ko, no. Salamat jud kay sa imo ma'am Rachel Manuel. Si Jod Polistico, salamat kay idol sa pirming pag-upload nimo. Malingaw na sad mi ari na nahanap ko'y mangita og trapo idol, labi na ning tito nako nga. Salamat jud kay sa imo Jod Polistico, no. Ganahan kay ko aning Jod Polistico nga update jud kay ni siya nga pag nag-upload na to, update kay ni siya, no, mag-comment, no. Salamat jud kanimo Jod Polistico sa kanunay nimong pagsunod ug pagpaminaw sa atong drama. Ang ikarang comment ni Jod Polistico, idol maayo pa ang manok sige og hapyod pero iyang asawa sige lag hapyod sa kamot tungod sa kalagot sa iyang asawa idol. Igiihaw niya ang manok, gisaba pa unya, gihigop sa iyang bana unya ni iyang bana kalami sabaw kinsa ning manok ni iyang asawa imuha mo ta idol, sakit kayo akong tiyan kinatawa. Salamat kay kanimo Jod Polistico, no, sa kanunay nimong pagpaminaw jud. Si Alternative Hits una tong komentor idol, shout out from Japan. Ganahan kay ko naminaw sa imong mga drama. Salamat jud kanimo Alternative Hits sa
pagpaminaw nimo sa atong drama no. O amping-amping diha sa Japan si Rigi Hinampas. Idol, pa-shout out ko from South Korea. Pirmi ko niminaw sa imong drama, makalingaw kaayo makawala sa kakapoy. Salamat kay kanimo Rigi Hinampas no sa imong pagpaminaw. Welcome sa ato ang Palamay Drama bago na tong komentor. Og salamat kay kanimo Rigi sa imong pagpaminaw sa ato ang Palamay Drama. Si Annalyn Boni. Salamat na po idol sa new drama. Salamat po kanimo Annalyn Boni. Si katulong comment ni Jude Pristico. Idol, salamat kayo kay naanan reply sa akong comment bahay ni Tito na ako nga nagpangita og Paris kay na po tunod tita nga nangita pod anak pa siya idol nga kamao ba daw mutusok ang Tito kay siya kay baw daw nga tari. Try kuwang sa akong Tito. Pahuway ra jud umanghi ng tita niya idol o sila man gani ang magdayon. Mao jud no. Ang maayo kay Pristico no kay kita nagpartner imong Tito no. Naot nga magkailhanay na sila. Nagka-partner na imong Tito. Focus mo na ko Jude Pristico, salamat jud sa imong kanunay nga pag-comment no. Si Mary Grace Pamugas, salamat kay Sir Idol sa kanunay paglingaw namo. Shout out sa mga boys nga usahay pabayot pa padili pa kuno niya hangol man day kayo. Mao jud no, nay uban nga pabayot adi ay unya magkagusto man day babae. Salamat jud kanimo Ma'am Regres Pamugas sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong nga drama o amping-amping na ma'am sa imong trabaho sa lain nasod. Si Jimmy Sinal, nice idol, enjoy kayo. Salamat pud kanimo Jimmy Sinal. Si Vilma Amor, malingaw na sad mi ani sir, nindot kayo makalingaw jud. Salamat kay kanimo Vilma Amor. Si Lucy Silva, thanks Lord sa new drama. Salamat po kanimo Lucy Silva. Si Jerome Lerna. Ayos kaayo Lods. Salamat po kanimo no. Si Oscar Abedog. Salamat na sa idol. Salamat po kanimo Oscar Abedog sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Salamat po kayo sa imo ha. Si Bobby Karel. Lingaw na sad mi idol. More drama pa. Salamat po kanimo Bobby Karel. Si Annalyn B. Salamat idol sa kanunay nga pag-upload. Pirmi. Salamat po kanimo Annalyn B. Sa imong pagpaminaw no. Si Gary Sampud, bago na tong komentor, mao ra ni among lingaw idol while gitrabaho mi. Salamat ka idol sa drama. Salamat pud kanimo Gary Sampud sa imong pagpaminaw o welcome sa tuang Palamay Drama. Si Dennis Moral, kadong comment ni Dennis Moral. Thank you again idol for another drama. Very nice. Salamat pud kanimo Dennis Moral no. Naadjud ka pirmi pagpaminaw sa mga drama. Si Karen Baroy. Salamat sir sa always nimo pag-upload lingaw kaayo mi. Salamat pud kanimo Karen Baroy sa imong kanunay nga pagpaminaw. Si Judith Sakia, thanks sir sa new upload, very nice kaayo lingaw jud mi. Salamat pud kanimo Judith Sakia sa kanunay nimong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Christopher Valdez, more drama pa, palimi ay pa idol, nindot kaayo. Salamat pud kanimo Christopher Valdez sa imong pagpaminaw sa mga drama. Si Analisti, okay idol, enjoy mi mga igagaw paminaw. Salamat po kanimo Analisti. Si Danny Lopez, hahaha, lingawa kaayo basta palmi ay wala ang kalaay. Mao jud. Kalingaw jud ni ato ang palmi ay drama no. Salamat kay kanimo Danny Lopez. Si Susit Palmiros, idol, akong iyaan dire natagak sa hagdanan kay nagdali sa imong drama. Bahala daw matagak basta paminaw lang sa imong nga drama idol. Salamat jud kanimo Susit Palmiros sa kanunay nimo pagpaminaw sa imong pag-comment. Music Lover Mix, salamat dol sa pagpalingaw namo pirmi. Gugma ako sama sa kabaw kay daron takagabi man o adlaw. Kulba ang comment, kulba po ning comment ni Music Lover Mix no. Salamat jud sa imo ang comment ni Music Lover Mix nga pirmi sad ko malingaw sa imong mga hugot no. Salamat jud kayo. Si Bika Lods, makaburot og sipon imong mga drama, maantos pa ang init sa adlaw ug ang hangin mga bugnaw apan dili sa kamingaw sa pinalangga kung ikaw. Tulba ang balak pud ni Bika no. Salamat kay kanimo Bika no. Magkalingaw po ni imong comment. Si Kati Bando, salamat kayo idol sa manindot nga drama ug isa jud ka makapalingaw kanamo. Daghan kay salamat ug amping kanunay. Salamat jud kanimo Kati Bando sa imong kanunay pagpaminaw sa drama. Si Jean Bagaris,
Always supporters ko sa tanan drama mo idol. Sukad pa sa una maong higma ako sama sa baboy kay ungaron ko ng imuha nga way luy-luy. Kulba idyo. Kulba po din si Jim Bagares imong comment no. Salamat kay mo Jim Bagares. Si Joseph Bacarong sa gugma mas maayo pang maghulat og dugay kaysa magdali unya dili magdugay. Shout out Lods. Salamat po kay mo Joseph Bacarong nalingaw ko sa imong comment no. O mawat na mga listeners, tanan ka-comment sa atong part 112 ug atong ibasa karon sa part 113 o ato na sugdan mga listeners atong Palamay Drama Compilation part 113. Ginaingon, dili gyud ay lalim nga wata nga mahilig ko nga ibabaw sa kama. Kaya sa atong bana, ang iya, siya naman kaluya. Kita sad, tingluuya, wala may magtukod nga sawa. Ang nagnanga nga buaya, mo kining nahitabo sa akong kinaboy nga di mahina. Mahikalimtan. Dong Joel. Dong bang? Iganahin ko ba? Terjak to ba? Sige na ba? Buotan man si Dudong. Sige na dong. Terjak ko ba? Dai? Kusog mo nun kaghagok niya eh. Ganahan ta diri? Isurag yung pukaw ng taong nagmata eh. Kalagot. Magkalakot ben kayong tanga eh. Di ganahan unta ko. Kakanunon ko. Pero buhay pa nang upakaon. Makalagot gyud. So nagpalik sa kwartong amaw ay. Day. Tana, Day. Manggawas na ta sa kwarto, Day. Di ko. Kay gigutom ko. Gusto ko mukaon. Mabitay day langga nga. Pagawason ta ka dinis kwarto. Kay andam ng lamisa. Di ready na ang atong pagkaon sa pamahaw. Tana day langga. Kaon na ta. Gigutom ka. Basing gakutoy na imong tiyan. Tana mga on na. Dili ang akong tiyan ang nakutoy sa kagutom do. Kung dili, kining babas buaya nga gigutom, Joel. Ha? Masa maluoy ka dong pakan ani, be. Hungitin ni ano, be. Dili palagi pwede, Day. Kapoy po man akong lawas sa bugat ng mga trabaho, Day. Good? Wadyo kay ayong pagkabana da. Ako ganyan niya maglagot. Mangita mo kong laing-laking mutambal sa gibatin kong kagutom ba? Kamay na lang dyan kagkuwang, Joela ka ha? Kamay na lang dyan ka do. Langga. Ayaw sa taon og ingnaana ang imong bana nak oy. Buotan ba yan nas Joel? Kugihan mo trabaho. Niya, wa gyud na mga bit. Katulang nahimo ng announcer sa radyo kadiyot ay daghang babae nag-ibid-ibid ng Joel og ang iyang gibuhat miundang siya sa iyang pagka-announcer sa radyo aron lang sa paglikay sa mga tentasyon nga madili siya matintal sa mga babae. Ingon ka anak niya kamahal ni Joel. Nahibaw man ko ba? Mahal ko ni Joel. Pero ma, luya mo gud siya ibabaw sa kama, uy. Sikilag balibad. Nya ikaw, malipay ka anak. O ba? Uy, luya siya ibabaw sa kama. Luya kay uy. Ay, pagkahanggaw gud niya. Be, panihan nas Joel, be. Ako'y kasabaan ng buang-buang nga dako. Sorry kayo, ma. Kapoy mong good nga akong trabaho. Nakaunahon na manggani ko nga mubalik na lang ko pagka-announcer sa radyo. Kuhaon ko ko nga manager, ma. Unsa? Di ko masugot oy. Pilar ko sweldo anak. Kanang trabaho ni mo ron, mo inindot kay dako kag sweldo. Unya do na pa incentive kada adlaw. Gusto man ka nga permi kong lagsik sa ibawas kama, Day. Ano na lang kugo sa trabaho nga dili bugat? Tempa-tempa. Boy na paminawa ko ninyo, ha? Inanin eh. Ikaw, Milan eh, husto ka. Nindot ng trabaho ron ni Joel kay dako siya sweldo. Doon na pa'y cash incentives nga madawat kada adlaw. Okay na kay na. Pero ikaw sa Joel, ayaw sad pagluya-luya ibabos kama do. Kay kami ba yung mga babae do? Magpangita, baya mi anang turjak. Mauman bitaw nga magminyo ang tanang tao alang anang butanga. Busa, maluoy sad ka taon sa akong anak. Turjaka ng kanahan.
Oo, ma. Torjak ka na. Oh, ma. Ya lang ka da. May lang kas istorya da. Bantay bitarong ka biig dili ha. Bantay jud ka na. Joel. Sige pa dong. Ewan Kapuya. Puya ba yan ang buhatan na yun? Kapon yung tupuya gaba. Ay, kapoy ko. Lamra ba na sa May lami ang turjak eh. Pero gaba ng buhata. May lami. Basta kay gigahan ko. Ay, paya ko, Joel. Iking. Mao ka na, day Milan eh. Naibaw ko nga tagsara kalipayon sa imong bana. Tungod kay dili siya hilig anang butanga. Busa himo akong kabit, day Milan eh. Anad na ko ani. May nalanik kay sa adik-adik. Kay tagbawon jud ka. Kahambog benin mo, manulti Iking. Bangis gud ko. Sabad dia, oy, bangis mong mata. Hilas! Hilas, yun. Sigurado gid ka. Ay, ayaw. Matagbaw ko nimo. Nga nakadungog ra ba ko do. Kana ko ng imo do. Gamay ra ko no na. Nya mo bo pa yun. Gamay. Kamalain ana. Gamay gud ta. Dako ni upaw lang. Kada mga chismis-chismis ay pagtuwa na intriga ra na eh. Kabita ko, di ba? Na. Muragi ka kanang kuan. Muragi ka kanang bitang mga nakadaadlaw. Nabug na to. Na bugiro bi gitaw nimo oy. Ay tinuod lagi day. Basta sige na day. Milani day. Sugtan ako day. Himuan na din ko kabit day Milani. Di lang ko nimo Iking oy. Maloy ko sa kumbana nga akong budhian. Ayaw kaluya ng tao nga luya nas kamo eh. Imo pa ng hiluan? Nakahilo diha. Balik ako. Oh, sige, bueno. Standby lang sa kaha, Iking. Ay, reserva. Oo. Saan gani? Kontak ko na taka. Ang bibi, hatagi ko si mong usal number, be. Okay. Meron. Bahala na nila magsamok-samok. 0933. Oh, 0933. Usban ako ha, 0933 Lagi, 0933, lagi. 1661 1661 858. 858. Okay? Rambol na ha, tanan. Tanan. Okay tayo straight. Okay, na-phone book na. Ano? Standby lang ka, ha? No, iking upaw. Okay. King, lagi. So what the heck? Kontak niya ka karong si Manaha, King. Salamat taan, ha? God bless you. God bless you too, Day Milani. Ayaw ha, kabuotan na akong pagumangkon niya. Naghunahuna ka nga mga bet. Bitaw tiyo, oy. Ang tinuod. Karon nga doon gipamati nga sakit si Joel. Di ko ganahan nga mga bit. Oh, Mahalan ko si Joel, tiyo. uy, unsam na yung sakit ni Joel ha, unsa? Oh, matoy pas doktor nga. Over-fatigue ko, no. Sobras kahagos trabaho ba? Unya, hinabako sad. Unya, mo inom pag yun. Mao nang nasakit si anang klasiha sakit. Bida sila si Joel. Uy. Unsam lagi ang sakit anang Joel. Ay, maayo raman hinoon. Okay raman. Wala raman ay kaso. Unsa ang sakit ha? TB raman. Sakit ka mas baga. Maayo kay maayo rasad. Oh, maayo Mao ba? raman na. Di pa mamatay. Kana ra ba ko nung lalaking doon na TV day? Hmm? Pastilan, paspas ko nung kinamuduot ay. Oh, ha? So kinamutorjak. Giahak. Oh, Mao ba? kakuyaw kung maunay iya kamatian por bida. Uy, nga nung na sa tibiha sa una. Uy, mao ba tiyo? Hala, mao di ay nga ning baguhay lang. Kugihan na kay siya motor jack. Tungod ay anang iyang TV. Oo, ayaw ulit sa siyang palabihi sa tao na nabutangan eh. Ang tambal, ayaw siyang papaltahag inom, aron mamaayo na siya. Ah, kaayo ni mo imong ayuhon nga may hinom kay mo Dr. Jack. Oh, Oh, gikan ron tiyo. Di na nako siya palitag tambal. Aron di siya maayos ang TV. Uy. Aron permi na ko niyang turjakon. ako hangol, hangol! Day Milani. Sad ko nasakit og TV day. Ganaan naman ko aning banga day. Ay, sama. TV ka doon.
Nagatumbang na ako. Nagatumbang na umuupo. Giutoy ko sa akong uday. Pero dili na mo pahuway. Ayaw sa tao kunong ang tambal ni Joel. Uy, mamatay na og dili na mo inom tambal. Paimnon man sa nako siya ma, pero ako rin panagsaan. Aron di siya maayog dali ba? Pero di man sad na makalamay iyang sakit kay mo inom man siya panagsastambal. Bida, mabiyuda kag sayo anak. Uy, mamatay gyud ang bana nimo ba? Basta, panagsaan ra nako siyang painom sa tambal. Og may biya sa akong kadiyot sa amo ma. Kay ako'y maluya, uy. Kung maunay mo kondisyon si Joel. Mubalik na kurong taon-taon sa bahay. Pahuway sa akong mga 10 minutes, ma. Baya sa akong anak. Ayaw pala bihi og paturjak ng bana nimo. Uy, bawal na siyang sakit. Mamatay man gyud si Joel ba? Bisag pustaanay pa. Awa niya. Patay man gyud ng bana mo ba? Milagro ay. Gitaliktan lang ko. Musimana naman kapin nga di na kayo na siya motorjack na ako. Ano man ka? Wa naman ang tanin ako siya paimna siyang tambal sa TV. Ay, kikanahan rabon ko ang taron daw. Kalagot uy. Unsa? May sekreto ka palit og tambal? Og midpadayon kag inom og imo-imo lang? Day. Og kaluoy sa Ginoo. Naayo na ko sa TV, day. Maubitong dili na ko ganahan anang turjak. Naayo naman ko sa TV. Kuya di mo! Di ko musugot na mayo kas imong TV, Joel. Kinahanglang mabalik ang imong pagkatibihon. Kinahanglan yun. Ay, wa na ko'y nahimo. Hingpit na yung naayos, Joel, ang TV. Ug aron paglikay nga magkako sa kumbana. Awa, migamit na lang kong balhibos manok. Na lang kong balhibos manok ini. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gigi. Dinaingon, nagpupri ko, apan wa gyud ko'y plano nga mahimong usa ka kabit. Panahitabo gyud ang dili ko gustong mahitabo. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi na kumahimong mahikalimtan. Mao nay tabi nga nadungog nimo sa gawas, nay? Ay o gani, ang imong amiga ko no nga si Sarah, dunay kabit. Pwerte ko nung guula ron siyang bana. Uy, si Jimbo. Naunsa man taon akong amiga, uy. Kabuutan ang iyang bana. Nya dato pa. Swerte man gani siya kay gipanguyaban siya dato. Ay, pagkahuman gipangasawa pag yun. Ay, magsige magbiyahe ng iyang bana. Kay negosyante lagi. Biyahe-biyaheng negosyo. Tagduha ka semana nga di maulis bay. Ay, kada noo Sarah, nay, di naman na virgin nga napangasawa ni Jimboy. Duha ka lalaki rin na agian anak dihang nagkauyab sila ni Jimboy. Bisa na oy, gamay anak duhara. Minyo na gud siya. Mukaringking pa di gapon siya glaeng laki. Dako ka ng saoy. Unya, babae pagyud siya. May paglalaki nga magbinuang kaysa babay. Na, ay mo adunong ko sa ilabi. Adtuon ako siya. May kay wa ko'y trabaho ron. Lugar ko nang tungod sa bahay nga green ang color sa gate. Oh, ma'am. Kadiyot sa ha, kay manaaw sa ko ha. Dera dia complete oh. Salamat, ma'am. Sige, way sa pa yan. Naabakaron silang duha diha. Boy! Oh. Sige, kailang niya, binda. Oh. Ano ka? Unsa man? Anong nangabit mga asawa, girlfriend? Nga, nakuumtaning ako, ah. Hindi siya ka siguro ka maong palami. Ditsul kag tungab.
So, tungab. Tungab. Hindi ko basud ba? Tungab na yun. Biday. Di sad ako diretsohon oy. Ako pa siyang romansahon og maayo. May pagsaang ni Unya. mo kamang pa ikaw. Tuwa siguro yung basta ba. Hey. Romansahon magay nako. Mang. Unya, akong didihon pag yung maayo ang duha niya ka boobs. Unya, ako ding hagkan siya tanan. Oh, unsa pa man? Ha? Gibuhat na ako ang tanan. Buhat ko taon, baka ani mo eh. Gibuhat lagi na ako tanan lagi. Buhat ano yung mga. Gikan sa iyang uhang to sa iyang tiil. Ako nang tilaan. Murag ice cream. Mga ingrons kuko, imong gisusum. Wait talaga. Imong gibuhat? Gibuhat ako talan. Style imong gibuhat? Oy, helicopter style bagali. Patuyukon pala ko siya. Bida. Lipong good. Ano iyang nagibuhat ba no? O lagi, paita ba yan lagi? Yan, huwag ka ng diabetiso na. Ato lagi siguro mag-i-apirme ba? Di ba tagbo ko sa klaki ba? Mga Paita. wag gila eh. Kung balik siya, may problema. Wag na, ay padayon na, biya lang niya. Ha? Oh, I-itsars gawas ang tanan niya mga sinina. ay, dili ko kayo mo ana. Oy, gaw, mahal kay na ko siya gaw. Mahal kay na ko. Oy, Ah. la. Oh, palibak ay. Yung mga asawa eh. Nangyari siya eh. Luya, tingalin, agi ikaw siya kabit. Anong nagdurbil man siya? Nga may duplicate man na siya sa Yahweh sa Candados Gate. Bebe, ako yung ay, ako yung kasaba ng dabuhan ko ng kasaba ng asawa ni mo, ha? Ako yung abli dere. Nining imong gibuhat ako sa rat. Angay ko na ginuntay ikaw nga palayason ug buwagan sa igpit man. Mahal man kahit ikaw. Gigog ba ko ikaw magayo? Dukaya sad, uy. Dukay kay makaapli. Huwag mo sa kukabantay dayon. Uy, nga na aday doorbell skillet sa gate. Ay, salamat. Kaya ni Abdi nagamay ang pultahan sa gate. Oh. Oh! Ay, kuyawan ako, uy. Maayo kayo na uli ka ng asawa, ha ka? Ha? Ngano? Asawa nga ka ng salbahis. Ha? Ngano? Di ikaw Uy! ang... Osa ba? Suman. Osa ba ka? Di ikaw ang... Sar? Ikaw rin, Sar? Jaba de ay Gigi ko, uy. Oh, Si Sarah, ayang asawa. ikaw rin, DJ? Klaro, anak. Ikaw din, eh! Lano. Ano? Kaluoy sa di mo, Jimboy, uy. Ay, Ano nagabit matawon si Sarah, uy. Kabuutan ni mga pagkabana. Ano nakabuhat man siya tingon ana? Mga di agaw, palit lagi ato lagi. Pabalikat na din yung mga asawa. Palayasa ato. Kung muli siya, itsa lagi sa bitana yung sina. ay, gaw. Itog lang yung babae yung buton. Oh, ano si Gio? Ha? Friend. Mga nagaw. Pagkanto sa ng asawa mo hinungdan eh. Basig, di niya ako makagwanta. Patay noon ka. Oh, ikaw. O, mo na diya. Gagaw di na ito, matagaan ang atong utok, oy. Ang dagan sa itong utok. Basahin ko, mapungot ka sa pagsigi pabadlong ni Sarah. Niya makauna kag papatay niya. Sao na lang. Dili ko makain mo ana gaw pagpatay og tao gaw. Kanang isusguro na ko nimo. Di gi ko mapatay og tao. Oh, Kuan na lang, be. Hatagi kong cell number ni Sarah, be. Ako'y makikisulti niya. Hangyoon ko siya nga magbinuutan na. Upiyaan niyang iyang kapit. Oh, sige, tagay na yun. Tagi sige, contact number si mga asawa. Naaday sa inyo ron si Sarah, noy? Mo may sulti niya na ako nga ani ko na may magkita. Oh, dahil Gigi, di pa dugay nga ngabot. Ako, ikapoy ng anak kataon nga, gipadlong ko na siya. Bahan iyang binuang. Apan, supakira kayo nga way, sama, matawa niya sa sila. Supakira nga way sama. Oh. Mo sa day tuyo na ko ron niya, noy, nga hunungon na niya ang iyang mga binuang. Kay anugon, uy, buutan ba inang iyang bana? Uy, masama kayo. Buutan mo siya. Buutan yung kayo nga Jimbo. Pero may ganit ng muhatag niya ako o kwarta. Di buutan yung kayo. Ambot ng anak ko eh. Di man yung taingon anak sa kanya adto bang kanya iya. Namatay naman iyang inahan.
Mudayon ko noy ha. Kay makikistorya ko ni Sarah. Sarah. Mao na day, Gigi. Ambot ba, uy? Buotan man bitawon ta ng akong bana, pero di ko makabalibad sa tao nga mo naka-virgin na ako, uy. Siya mo yung akong ikapitron. Sa may naan na tawhan nga was imbana, ha? Oh, lupig siya sa kumbana kung buto na unaon. Sa kwarta, mas kwartahan ng akong bana. Unya ang iyang kinataw, mas dako pa kaysa akong kabitron. Parehas mas lang dako, pero mas dako yun na kamay sa akong bana. Unya, nganong gipalabi man nimo ng tawhana, nga mas labaw man kang imong bana kay niya. Siya man gud akong first love, tay. Anak man yun na, day. Di man yun na tumalimtan ng lalaki nga mo ay nakaunag buak sa ato. Na, buwagin na imong kabit, uy. Kung dili ka gusto nga magmahay ka, buwagin na siya, Sarah. Jimboy. Oo na, day. Di ko naman to sige buhat isaran ako. Usap buwagan ko siya. Ug mahimo ba nga Nga unsa? nga ikaw ang ipulin ako ni Sarah? Jimboy. Jimboy. Uy. Day. Imo ikalitan og kakos niya. Kihakan ko nimo. Day, uyab na ta. Uyab na ta, maluoy ka. Lami kumuhaw ko. Jimboy. Tara sa akong kwarto din. Tara, day, JJ. Jimboy, may asawa ka. Dili lang ko, uy. Maluoy ka, day. Tambaling ako kasing-kasing magulano, day. Sige na, day. Maluoy ka na ako, day. Day. Kami sa imong lips, day. Ito, ni mo lawas, day. Kakilo ka na. Salam ka, day. Salam din na tambala lang akong kasing magulano, day. Mika kayo. Uyab na, day. Uyab na ta. Day. Ako talaga, day. Ni-crack ako, Ang sakit. Nagising ko. Agay. Agay sorry, ka, day. Plus. Sorry. Agay kalami. Hinala ko. Nadung to, nadung. Agay. Dung. Na. Si Jimbo gyud nga bana sa akong higala naka-virgin ako atong higayon na. Humana hitabo, gipalayas niya ang asawa. Unya kami na'y nag-live-in. Kami na'y nagtipon sa bana sa akong higala. Ako si Nelson, ginaingon. Doon na gid ay panahon nga masayop ka sa pagpili og babae nga uyabon. Nagtuo ka nga buutan. Apan di ay dili matagbaw og usa ka laki. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimo mahikalimtan. Dako na kong natigong nga kwarta. Inig uli na ko sa Cebu. Hagdon ko na unya og kasal si Sonia nga akong uyab. Akong cellphone. Si Papa Pabling na sad ang nanawag. Ang pagpanaot na sa tingali sa akong uyab ang iyang tuyo. Hello, Papa Bling. Doson, samang taon ka ba nalikya, Trisibo, ha? Unsa man pa? Ang pagdaot na sad sa akong uyab ang tuyo mo? Pauli, nirevisan ka diyot, laro mo tuo kang wako makakstanan kong gisolti mo. Oh. Hello, Pa? Papa Bling? Pa? Ay, giputol na niya yung tawag. Bueno, ugma dayon. Mananghid ko sa mong boss nga muuli ko sa Cebu. Mubiyaon ako din sa Manila mga tulok adlaw. Sa dali madugay. Mutog pa na kining gisakyan ng aeroplano sa airport. Wa ato mahibaw si Papa Pabling nga kalit kong may desisyon ug uli. Magsuta ko rin nga nagsulti ba si tinuod. Hasta si Loida nga akong uyab. Wa ko usap pahibaw ba ning akong pagpauli dun sa Cebu. Salamat kay niya ka na. Waon ako madto silang Loida pa. May diretso ko ni sa ato. Nga sa ato, pahawasan siya masayod sa imong pag-anhero din sa Cebu. Wa. Karon pa, sultihi ko. Tinuod ba ang tanang mong gisumbong nako? Nga may laing uyab si Loida? Wilson, may uyab siya.
Ug di higayon na to siya magpundo sa bahay siyang uyab. Unsa? Kasi may uyab ron. Kinsa pa ang imo ra sang higala? Si Baldo Maro. Si Baldo? Siya ang giuyab ng Loida? Oh, og di higayon na tuaron sila sa payag si Baldo sa papaw. Naktultol ka na sa buong payag, di ba? Opa. Nakatultol ko. Tungod kay kaming duha ni Baldo ang nagtukod sa maong payag. Kay mo ni suruyan na namo kaniadto. Basta gusto magpahangin ang mga barkada. Oh, ayaw kay hinumdum ka pa. Basta dawan, to sila sa buong payag. Og magabi, adto sila sa lain ni Baldo. Ingon sa dili makatuo nga makahimo og si Loida sa among relasyon. Gusto ko nga ikaw mismo ang magkasab nga may laing aki ang imong uyab. Aron malikayan mo ra siya. Dili pa mo magpakasal. Busa, may panahon ka pang pag-atras. Sa nahon-hanaan mong kasal sa buong babae. Karon dayon, Papabling. Muhilom kog saka sa babo. Sutaon ko gyud kung diud ba ang tanan ng sulti, Papabling. Manak dong ba? Ikaw, manak Pakugaw si uy. Oh? Buhay sa kukanit, be. Itas na, be. Ay, sa ko patungi kay bugat na kay ka nga nagawsan ako, eh. Manyara ko, o pagani kong gaw si. Agay! Uy! Nelson? Siya bag... Ikaw? Uy, hala! Hala? Oh, tinuod gid ay imo kong giluban. Nelson? Ikaw ba'y Baldo? Bebaw ka magiuntang o Loida? Pero imo siyang giuban. Pasilo ko bay, Nison, pasilo ako. Pamuruloy! Basta ko pamanakuan na niya, oy! Sana, Saan sa kanya, no? Gamay kayo! Wayan naman ako. May luwa ko dong. Nadara ko sa kami nga anak sa sex. Sad og dila si Baldo. Nadara nga. Ganahan lang sad ko niya. Pero mo sa'yo ito, no? Dili pa nagkaasawa. Usawa pa ko'y kakot ng usilog ni mo. Pagbuwag ta! Ikan karon! Di na ko gusto nga makita sa imong dagway! Nelson! Nelson, nung pasalo ako dong. Ikaw ang akong gigugma og dili gina si Baldo. Nelson! Di ko kaya mawala. Lagi siya mamati ako. Hindi na ko gibihan. Pasag din lang to siya, uy. Ipadayo talan ng relasyon ko na. Labi, higda ang balik, be. Higda ba, uray? Kaya, wapat taong kumagaw siya daw. Ulo niya, oy! Nelson, ang akong gihigugma og dili ikaw. Gisugot lang tagka para doon ako'y kapahungawan kung mutukar ang akong gana. Pero si Nelson, siya nga gusto. Ang bira na akong pantibitlol ko na palihog. Ay, kimanti na ko. Pan ako si Nelson. Basta na ko siya. Pagdayo, ang bira akong panti. Di ko kaya mawala. Di ko kaya magaw niya. Gikasubo ko, Loida. Na ko'y gustong isang gamay. Dog, tumanggi na nga akong gigugma. Ug sa tanan. Wala man to makaguba si Aldo na ako. Basta ko man ang imo sa iya. Gamay naman kay tong iya ko. Loida! Sana, kamay rin yung imo. Ano? May ba? Layos kong anak. Bagas na akong ni mo eh. Wanay gusto akong anak ni mo kay nangita kag dako, gamay. Gamay ragli ko yan, Noy. Alayas! Layas! Ika! Noy, papi! Nelson, Mao ka na, day Jessa. Nagbasol ko nganong dili ka ang akong gipanguyaban. Nganong si Loida pa ang akong nagustuhan. Nadili man siya kaligan. Mao ni ako, aron panguyaban ka. Sugta ko day, karon pag kumibati og kawili sa imdako nga gugma. Wala ko pa nang balans nangagi mga alaw. ikaw paghihapon ang gihigugma. Pero sa dihang nagkauyab mo ni Loida, larga ka sa Manila. Gisugot na lang sad nako si Carlos. Pero bisag ina ko nakuha sa makadaghan, Nelson. Wa paghihapon ko mo bati og gugma niya. Pues, buwagi siya. Sugta ko, Jessa. Sige na. Dili na ko, mauwaw na ko. Tungod kay di na ko virgin. Wala ko ikapasigar po nimo. Nahilabtan ako sa laing lalaki. Kung sugton ta ka, imurag yapon kong buwagan kay ulhang naman ko. Laad ko. Dili ko ka nabuhat, Jessa. Sige na. Sugta ko. Sugta ko, Jessa.
Kay hangtod ko no karon, ako pa yung gihigugma. Unya, okay ra nimo nga. Buga! No, Jisa, okay ra ka? Kaya pa wala problema na ko. Aw ka na hinong imuha do, salig man kay kuana. Kay og duna pasad taon na dunggan, buram sa nagbaktin. Na yun, Jisa. Ablaring hapog, dyan na nagmaigo na to, ano? Son, niya lagi tahunong sa muda. Ano naman ni? Uday, manuta diha. Kung sa anta, ando ka kuma. Kay mo na to ha. Di na ko virgin ya. Okay ra lagi ko. Taxi driver, dira mong plate oh. Kana day Jisa. Manaw na ta. O, daw Nelson. Katamis ni mo uglis. Ay, Nelson. Ikaw ang mahalog, dili ko kuya. Alibi, kabuong pinimong pante, bi. Wow, bakit pa ini ay? Mga pag-ukay ni. Lambi. Lambi ni mo dyan. Gila. Ngaku na sa baby, kapiyuran sa bini. Ay, pala tubo mo niya akong bini. Tambok sa imo. Grabe lagi na taas. Hala, dili man ni ma. Hala, dili man mahaksaw sa kapad. Okay, kami. Likod. Parang ka na. Parang apo kay imo ha. Parang ni. Irahe. Na virginan ug usab si Jessa, human ko siya mahilab di. Kay nagdugo man siya. Human sa nahitabo, gipamayan ko dayon siya. Og nagpaabot na lang kami sa adlaw sa among kasal. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gemma, ginaingon, kung ikaw napakya sa una mong gugma, ayaw ka guulog maayo. Kay mo abot lagi hapon ang panahon, nga may laing binuhat nga abot sa imong kinabuhi, nga uy tagana sa kahitasan nga imong madayon. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi, di na ko mahimong mahilimtan. Oh. Dong, lagi kayo na sa nga imo kong hilabtan. Magpakasal na lang kita. Pagdali, bida. Sa taon kay. Mura kag sayo na ang buong kasal eh. Dako kay gasto. Kaya lang magtigo pa ta. Bahala na lang kung gamay taghikay ko eh. Ang importante nga makasal ta. Basta niya na lagi. Sige. Pagilis na dewe. Sulog na yung sa ninaw sunis. Ang blouse. Gawas na tayo sa sudlan na itong lodge. Pagilis na, Jim. Dinilang ka. Ikaw nilaos dito. Anilang naog. Di lang ko ni mo ihatod sa amo. Sudod nun ka ng inyo eh. Nagkang kalibaong. Anilang ko kay. Ay ko si Skina taman. Ikaw leso dito. Badong sa inyo. Sige ka diyot kay manaog ko. Sige dong. Unya, kanus ang kamato sa bay aron sita na ako. Matraw niya ko. Sige to ko. Kalapag dinadaan ni Cardi. Murag na usap naman siya. Oh, klaro na lang. Doon na siya laing uyab. Kaniadto kung nuroy mo sa kaisang motorsiklo, iya kag yung ihatod din hisabay. Unya karon dili na siya mohatod kay ang agianan daghan og alibaong. Karon na lang siya moingon ana nga daghag libaong. Ako man siyang gihagad permi og kasal. Pero sige man siyag balibad. Jima, pangandami na lang yun na da ang higayon na day. Nga mulikay na si Karding nimo kay doon na siya laing uyab. Ako pa ikaw no. Unhin sa buwag oy. Ay pabuta nga iiyang unhan o pabuwag. Dili ko musugot ang buwag mi. Hala ko si Carding. O kadaghan na nikuha ang akong lawas. Gemma.
ikaw manggani. Na, day Jima. Ay, wara baron sa bahay si Karding. May trabaho pa man siya day. Karong hapon pa tumauli. Nahibaw ko noy Damian nga wa siya. Ni ako kay gusto ko nga makigsulti nimo. Sige. Dayon diri so day. Dali. Sorry ha. Wa ta dayon ka pa dayon na. Ali day. Dali. Arisod, dali. Salamat noy Damian. Day Jima. Mauna noy. Gibati ko kit ka na usab na ang tinagda ni Carding nako. Amahan man gid kaniya noy. Unsa man sila ing uyab noy. Bueno, day. Sultihan talagas tinuod, no? Total, mabuti man gyapon kayo nga masayo ka. May uyab si Anoy. May lain siyang uyab, ha? Day Jima. O ba niyas trabaho, bago niyang uyab? Gano'ng gibudihan mo, Carding. Alman unta kay nako siya. Mo day pag-iingnon Jima. Lang gyud tingali mo ang alang susa-usa. Busa. Karon nga nasayod ka na stan, ayaw na lang papakita sa kong anak. Aron dili ka sakitan kayo. Siguro manggid ko nga iya kagyud nga buwagan. Ano iya man gibuhan ako? Pag siya kaluoy, gabaan na siya. Gabaan na siya gibuhat na ako, Noy. Jima. Kana kay mi-replace siya sa imong chat o kigbuwag. Buwag na gyud mo. Usahay na lang pakita niya sa personal. O kay mo samot lang ang kakit sa imong dughan, ana. Unya sa may buhato na ako, ma. Harold balitan ako siya. Kasi buhato na ako, ma. Siyon ra kay na, oy, malimot ka niya. Pagkatunog lang hinigma. Kay lalaki may pasak mong dughan, busa lalaki usab ang tambal ni anang tanan. Mupasyon lang ko sa atong probinsya, ma. Mubiya sa ko sa syudad. At malimtan ako ang salbahis kakting. Ito lang una ko mo istar sa langgaw siya o pipa semana. Aron mawah ang sakutugan sa gibuhat ni Karnako. Pag-ampo ko nga maltanin ako siya sa hingkan na ang iampo ko sa kahitasan. Lipay kay kugaw nga duog yun ka din sa probinsya. Namasin nga ani dinhi mawa ang samad sa kong kasing-kasing. Sa? Agoy, mura og nakagets na ko inida. Gibuwagan kag uyab gaw no. O gaw, adto ka sa inyo magtuwas og sulti uy. Lain sad kaayog ani dinhi. Gigutom sad ko gutom na kaayo. Ay timing we kay nagiluto na ako nga tinuang ida. Wow. Iniluto na ako aron makahikag init nga sabaw. Unya, mag-istorya dayon tamay pod anang imong giingon samad sa imong kasing-kasing. Mo na pag-iingnon ka, adili ki siya para nimo kay nakakita mo siya glai. May unta oy og naulitaw dinhi nga makayon ko nya manguyab nako aron makalimtan kita ko siya go. Ay, sakto. Doon ay dagang ulitaw dinhi. Ang igagaw sa kong uyab sa birthday. Nangita tong uyabonon. Kwapo biya tugaw. Unya, kugihan managat. Doon naman siya'y pump boat para panagat. Kortahan na siya, uy. Sige na day, Gemma. Sugtan ako day. Ang tinuod perting no sa bag-uhay lang ta nagkaila pero akong nabatsyagan nga buutan ka. Pero di naman ko angay nimo. Di na ko putli. Nakuha na sa makadagang higayon ang lawas nako sa una nakong uyab. Wa ko ilabot sa imong kagahapon tay Gemma. Ang karon ang gusto ko. Mahal ti ka. Og isaat ko. Di ko mausab diha nimo. Sige na day, sugtan ako. Sige, gisugot ta ka. Gidawat ko ng imong nga birthday. Salamat. Dagang salamat day Gemma. Kangking salamat. Mucho kong gidadinis imong payag sa ibaw. Dati ka dinhi. Aron sa anta ang duha ka gukman nato. Imo kong gidakos. Iyan ka ni mo akong lip. Birthday. Manghilot sa sawgawayan. Dali, Gemma. Kung bagi ko kasuway Patik maayo kong post. Birthday. Upos na sabi. Sa upos na sa nangwara si mong dila. Sige na. Maning, para po ko kasuway idlap og ubos. Basing man mo ang suba. Ako kaihi, uy. Sige na. Sige na, akong upos. So, ako kaihi. Di ka kay baw, mailagay ka. Testing rin kung maumagid ni. Tilaig maayo pa. Ito ka maulagi. Pagawa si Dila, uy. Di gani.
가요. 어깨 가요. 어깨 가요. 어깨 가요. May nahitabo kay mo ni Berting atong higayon na. Human sa nahitabo, ingpit ko nang nalimtan ang akong unang uyab na pasakit sa kondukhan. Tungod kay may laing lalaki naman, mas labaw pa niya nga akong natilawan. Hingpit ko na siyang gikalimtan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Kasi Janine, naingon, ayaw tadang tanan nga ulti sa mga tao. Tingalo niya papati sila nga mo tunglo nimo. Mao kining nahitabo akong kinapuhi, nga di ko mahimo. Mahikaling. Oo, ang kayang Janet. College level ka yung bantay lang kang disabled. Sa mo ka eh. I-grab na lang na akong opportunity. Samtang di pa ako makapadayon sa college, magtrabaho lang una ko. Bao na ang mga timang ka ng disabled, mao na. Ano gun man ko akong balibaran, dako man ang sweldo nga ako madawat. Ay, hindi mo Janet. Gusto ko makahuman sa college pa. Mutrabaho ko, magpa-maid ko. Bahala nagmuatiman ko sa ka-disabled. Aron lang makatigom ko. Matuman lang ang akong pangandoy sa kinabuhi pa. Tofi, kaon na pa. Kay mo trabaho pa ko. Pagkagutuma, Ate Faye. Bahala go pa kagutuma basta mukaon na ka kay mo trabaho pabaya ko. Na, wala. Yay ko, Ate. Unsa? Yay ko. Tofi, tabangi sa taong ko, uy. Dugay na ko nag-anto sa pag-atiman ni mo. Di ka maluoy na ako. Ay, kung kaluhi eh. Mapagkamatay bitaw na ko. Imo kong ginag ospital. Wala akong tato. O di ka mag-antos pagkatiman ako. Ate Faye. Kadigat lang. Oh, ansay ato, miss? Good morning, ma'am. Ako si Janine, ang gi-assign sa agency nga mo at ni Tofi. Okay. Ikaw di ay. Mayo kayo sa'yo kag ani. Dali, dayon, miss. Salamat, ma'am. Oh. Tofi. Si Janine. Sugudong adlaw, siya na mo atiman mo, ha? Janine, ikaw na may baho niya, ha? Malate ako sa office. Pakanon mo siyang pamahaw, paniudto pa ni hapon. Unya, patumaron sa iyang vitamins. Kung mupupo siya, please kong ilis sa iyang adult diaper, ha? Kaya di pa siya makakaya sa pagbarog. Tofi, bye. Bye, Janine. Pwede ka mahuman og kaon? Nga pi, hungitan ta ka. Nga Sir Tofi. Ay, ano? Nausik ang pagkaon ng imong kiwakli, sir. Wa ko magkinanglan mo. Sir Tofi. Trabaho ko na yung pag-atiman mo, sir. Basta ayaw lang kasuko. Gisulduhan ko sa pag-atiman mo. O nya, ingnon lang ko ni mo ini. Oh, sige. Kung di ka mukaon, bahala ka. Pahawa sa kautubangan! Pahawa! Mapahawa ko. Ay lang kong singkahi. Pahala ka diha. Maudi ay nga na-disabled siya. Kay bati dag batasan. Janine! Janine! Hindi naman di mo ba yan, ha? Gutom na kayo ko. Janine! Nanawag na ay igutom na tingali. Atuon ako. Sir Tofi? Nakaluto ka na? Magkaon ko. Nakaluto na, sir. Idoot ako wheelchair. Pahingos ko sila. Yung magkaon ko. Daghan kag nahurot. Karong taon-taon, mutamar kasi mong vitamins, ha? Nga naman ka, sir. Usay na itabot ni mo. Sulti lang, ayaw ka wow. Idoot ang wheelchair. Pahingos CR. Mupupo ka, Sir Tofi. May adult diaper man ka. Ay, like ka wow. Pupo lang ka, ilisan lang takag diaper. Janine. Sige na, sir. Pupo lang diha. Ay, like ka wow na ako. Wow, biya ini. Uy! Kumusta man yung pag-atiman sa usa ka disabled, ha? Okay naman pa. Primero relisod kay sigihan mo lang kog singka ni sir. Pero sudso sa kasimanan akong pag-atiman niya. Okay naman. Wa naman ko makabati nga mo singka na ako. Pa, sugod ugma ba? Mo stay in ako sa ila.
Kay mao may gusto ni Sir Toffee. I hate girls. Babae hinungdan. Kung nagsikog lingkod in wheelchair. Ikaw, may uyab na ba ka? Wa pa since birth. Gusto magod ako nga ma-focus ang akong pagtuon. Pero pobre man mi, maong undergrad ko, nangita na lang kong trabaho. Gusto kang magka-graduate sa college? Ako yung gasto ni mo. Unsa? Unya, i-deduct ni mo sa kong sweldo, Sir Toffee? Dili. Sigam ng mata ni mo, good. May kwarta ko sa bangko. Kabili na sa mga parents ni Ate Faye. Sa ako man ng kwarta. Kapadoong naman ko mamatay. Simbak ko ka, Sir Toffee, uy. Masamang damo man ka, maong dugay kang mamatay. Grabe ha. Kanya sa man, okay ka sa kong special offer ni mo? Ha? Wow! Nikatawa ka. Karon pa ko magkakita ni mong mikatawa ka, Sir Toffee. Congratulations, Janine. Happy ko nga nikatawa na pagbalik ang akong manghod. Naka-move on na siguro sa nahitabo niya before. Oh, Janine, pananglit, manguyab ni mong akong manghod pa. Ayaw ibasta daw. Sagtadayan siya, ha? Muna talaga ko gibati ni mo, Janine. Na-in-love ko ni mo. Nakita na ko diyan ni mo, babae nga, may akong gustong pakaslan. Huwag ikaw ba ng hantod-hantod. Sa katapusan ko gininawa. Hala, ha? Kabalak nun ko ni mo ron, sir. Pag-toffee lang na ako. Or, pag-love na lang. Eh, sugtunon ko ni mo. Dili ba? Ha? Paspasa, ah. Dili ko makadawat ini. Makigminyo ka sa disabled. Wa ko nimo sugdan nga okay ra gani ko. Dili ko baldado. Adto ka sa kabaldado. Kay dato man. Mao ba? Naong kag kwarta Janine. Dili ko na ang kwarta, Vince. Gugmang gibati ko kang Toffee. Nagabati ka? Nahigugma ko ni Toffee. Pastilan, maminyo ng akong manghod. Ate biyay, OA kayo. Dili ko patay, nga manghilakan. Tears of joy ni Uy. At the same time, naluoy ko kay kaslod ka nga naglingkod ng wheelchair. Wheelchair lang ni. Pero unsa, ha? Ate Faye, tanaw eh. Muna ta simbahan. Lain kay maliit ang room. Dapat, mag-una ko dito sa simbahan. I love you, Janine. Ako ka na cute. Ikaw, ah. Gipahila ko ni mo hasta mga tao dito sa simbahan. Na-surprise ming tanan dihang may parukas gilingkuran ni mong wheelchair. Ug misugat na ako paingon sa altar sa simbahan. Ikaw hinungdan. Nga nakabarog balik. Ikaw. Di ata magisgutan ha. Ang atong buhaton kay kasalaman ta. Magkimo tag bata. Kandagan kayo. Ang aligri kayo. Daghan, Jud. Janine. Buhatan ko sa mga buhatan ako. Janine. What a small world. Mao ni ang imong bana? Vince? Ikaw, nahibaw ka ba? Nga sapi lang nimo ang diapas ining babayana? Bisag hot doon pa niya akong sapi. Wa ka nilabot. Ang bugiro ka sada. Oh, kay may ikapanghambog man. Tara, Janine. Bastos ka. Ay, ka, Vince! Wag labot na ako! Ipapriso na ka! Pagog pulis! Wa ko mahadlok. Tungluhon ko ang imong kabanyoon. Ubad anang lalakiha, Janine. Tungluhon ko kamo! Di mo daw tang imong tunglo, Vince. Kay wa mi daw tang gibuhat ni mo. Huwag kay labot sa mga buhi. Nabuang ka na ba na ka? Tovita na. Bisag ka pila pa tanaluhon. Dili ni mo daw tato. Kay nahigugmat sa usa-usa. Murag sikit ang manulti. Gitong ni Vince mong kaminyo ang ito.
Dili kini makadot kay wa may daotan gibuhat. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rex, ginaingon, dili ginikanan ang magbuot sa mga anak kinsa ilang piliong ni kaban sa tipok nilang kinabuhi. Mao kini natapos ang kinabuhi nga dili na ko may kilimtan. Iyay, moagin sa dining akong crush. Ay ko pa Denise eh. Pero mauwa mo ko niya kay hinatod ko siya sa ilang sakinan. Muna na lang ko ninyo, girls, ha? Bye! Ay, ibon ko ini sa pagtanaw sa akong crush. Crush lagi ko kutob ini. Nagkakita na sad ko sa akong crush nga si Rex. Happy na ko. Basta makakita ko sa akong crush. Denise? Mali pa yun, man. Yes, Noy Pedro. Kay nakakita na sad ko sa akong crush, Noy. Oo. Nakasuway sa kuha ng umuwi sa diyang napatalon bago-bago. Anya, Noy Pedro. Nakapanguyab ka sa imong crush. Wala ayod. Nga naman, Noy? Maalulaw ko. Lain na nang oyat taon dahil taon. Angay ginuta kong crush ang lalaki, iya gining panguyaban ang babae. Alkansi ang babae, Noy, no? Kay kung may crush siya, dili man siyang angayang muhimo og first move. Mao gina inday. Pag inday lang ko mo din sorry bata pa bagay ka. Dahil po kayo good ang mga babae may muuna sa lalaki, no? Nakasuway ka na nga niyo na kag lalaki. Wa pa sa dinoon, Noy. Bata pa bagay ka. Kami gid mo na, di ba? Pero kung dili mo himo og first move ang boy, Noy, unsaon naman? Mahimo babae, mao na giningon nga ay. Mao ba? Oo, nga. Kinahanglan nga magpaabot yun siya sa iyang crush na lalaki nga manguyab ba yun niya. Bayo kaya niya ka na, Rex. Nga naman pa? Doon ako'y amiga. Suod may dato siya. Biyuda na. O gusto siya nga maminyo na ang iyang anak nga babae. Kaya may gusto sa apuhan sa babae nga ihatag lang ang iyang kabilin kung maminyo na ang iyang anak. O apo sa ginikanan sa akong amiga. Unsa? Lain na sa danang iminyo ko suwa ko kaila sa babae. Unya, dili mi uyab, wa pagi ko may gugma sa babae. Lain na pa, oy. Ano sa mga Rex? Ang gugma, makatunan ra na. Ay, lain na sa dana pa. Rex, dato ang babae. Ay, bisa na pa. Lain na sa danang style, oy. Abi pa lang sa babae nga, nag-apas lang ta sa ilang katigayunan. Unya, unsa man, dili ka? Dili ko pa, oy. Rex, magkita na ba mo karong gabi? Mag-ila-ila mo. Adi lang lagi ko pa. Ay, ikaw pagkawawi ha, sa kong amiga. Suod ba mi kain niya? Di lagi ko. Bahala na mo diya. Di giyog ko. Nadugay man sila. Gitugnaw nung ko din niya, Kusuga ng aircon gusto mo, oy. Unya? Gawas ako, boy. Ayog si Bata, Rex. Ay, pa. Please lang yun, Rex. Muhangyo ko nimo. Pa, muhangyo sa kunimo. Kung makaila, kung maila-ila na ako ng babayana pa nga inyong gibuyan ako. Ug di ko makagusto, mahimo bang mubalibad ko, ha? Rex. Tubagkas ako pa. Basta mubalibad ko, ha? Segundo? Ay, salamat. Niya na sila. Friend! Mabagin ang imong anak, Segundo? Oh, mauni. Mauna ni. Guwapo. Liwas-liwas. Buyag. Ay, manday imong anak nga. May imong himuon nga asawa sa kong anak. May gihapit lang ka diyon. Di anak ka turo taon-taon. Basig batig na ang yang anak. Here she comes. Di ko mulingi kay basig batik kay nagnaon. Mami, Malita ni pugso yan to, ako. Ang iyong. Ang iyong tingog. Kini bang nagtalikod ang akong mamahimong future husband? Ikaw? Ikaw, son? Beautiful girl, wherever you are.
Managkaila mo do, ha? Naunsa man mo? Unsa man pulos mo managkaila, ha? Nangasak man mo. Kinsay nga sa imong son, segundo. Junior ba na siya nimo? Dili, siya si Rex. Rex. Oh, Rex, my daughter, Denise. Ikaw din eh? Ikaw si Danny. Hey, nagtinutong pagod mong dukagod. Naunsa man mo, ha? Ano mo? Mami, okay ko nga siya kumabana. Oh, thank you, Denise. Rex, unsa imay kasulti? Mabibad ka ba? Ha? Hey, answer Papa Rex. Kuan, kining... Say ko kining, pagklaro, kay disad may mamugos. Dili ko. Oo, sa? Di ko mo balibad. Ay, happy. Alas, mahatag na gin siyang lola ug lolo ang ilang kabilin nga kag Denise. Dalian ninyo, Rex, Denise, nga makaanak na dayon mo duha, ha? Okay. Haha, maminyo na gyud sa Inday Dinis. Kinsa may iyang mabana noy Pedro? Gwapo ba sama nako? Porbida, no? Ay palabi panghambog na dinero ka lang. Ay palabi sa iyong pangandoy, do. Kita ka sa lalaki noy? Gwapo ba? Porting ka puhay. Porting liyo si mong dagway sa pamanon ni Ma'am Dinis taon. Klaro kay noy. Ang sapi lang ug ang katigayonan lang yun giapas sa maong lalaki ni Pedro. Nasayop ka. Ay, Dili na ang uksapi si Rex. kining Rex di ay nga niya Ma'am Dinis? Yes. O gapi kay ko nga siya di ang laki nga ikauban ako sa tibuok na kong kinabuhi. Wah! Ngano ka? Wa na ko'y paglaom. May pagmaghikog na lang ko. Oh. Hey! Noy Pedro, noy sundis siya noy kay tingali maghikog tinuod siya. Saan siya day? Ay kay katong iyang gibati dihan imo. Mao to'y gitawag og ang gugmang makabuang karaan. Very na kita. Wa ko magdahom yan iyan. Parehas ta. Magdahom no? Nga ikaw, nga ang crush. Mao di nga akong masawa. Same here. Crush ta sab ka. Mao di nga dagang ni Uki diyang nakakita ko. Siyempre no. Crush gud ta ka. Tuyoon dito na nga, moagi ko si imong tungod sa una gani. Pauli na nako. Parehas na gibati. Kining na. Destiny. Makiwait. Hey, nga na bang gitutuman ko ni mo maayo ha? Dugay na kay kung nandoy nga makaangko ni mo, Denise. Denise. Rex. Gigakos ko mo. Kanindo tayo pati unoy. Nga ang lalaki nga mikakos na ako. Akong crush and love na ako. I love you, Denise. Rex. Ano kikukos ko ni mo? Sunti ka samtang magkumansa ni mo. Bata? Labas bata. Ibang kita pero tuto sa bata. Bining nila. Katog no. Mabasa ta. Pero mas nitinuon kay basa ang duha na to kalawas while making. Ibukat ka sa bata. Habli ultahan. Okay. Niya, tas bata. Ibutak di ka. Ay! Basa nga kung may digawin. Ay, wala ka. Paglubuan na. Iro ka, kay ito pa tas bata ma. Ay! Tinawa na pa sa noon ka? Okay ha? Nako'y bumbo sa imong isulo. Ay, samtang hubuhat ka. Hubugis na ako. Sige. Maghinubuhay na. Wow. You're the one that I can't wait to see. You're by my side. Indot ang batiyon kong ang imong kasek. Love gig kay nimo. Heaven na heavy kayo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Pia, ginaingon, bisag unsa nato ka amiga, fake ka, unsay dugayan, idi magbungol ta, mao kining nahitabo sa kinabuhi, nga di nako mahimong may kalimtan. Dagan og mayor yan! Alang na to iro! Wata Pia ba? Mas kay masalaga sa iro! Tabag! Tabag Pia! Tabag! Che! Tabag! Che! Kuya mo na ko! Paon ko ni mo? Kaniin mo, oh! Thank you! Thank you! Hiro ka!
makabuhi mo sa kanya. Ako man ang gikaligo itong. Akong gibiyaan kay may gikuha ko. Wa ko kabantay nga abli ang gate day. Midagan og bigawas. Di na ni angay kakumpiyansahan si Kenya. Kay makapaak niya ni. Maulagi. Makiha pa unya ta inis animal bite. Palitan ko ni siya tangkal po aron di makagawas. Mas mayo pa arne. Pwede! Bayoyoy! Luyan akong ginas sa babae. Ha? Nagkabuang tao panaga tao. Gigukon pag Kenya. Porbida Kaila ka sa mga babae nga gikukon ni Kenya. Bayoyoy? Kaila kay ko tagapikasit niyo man to sila mo to spiya si Arian. Sorry kanyang duha pero wa na mo'y angay kahadlukan kay gisod na akong tangkal sa Kenya. Kung moagi mo sa among dapit, laos-laos na lang mo. Ikaw dahi tagiya sa iro? Ako. Isugas sa imong iro, uy. Mas isog nito giya si Ro. Labi na mo kay storya duha ka gwapa. Ayaw ana Bayoyoy. Way unay. Mangunay magka. Pia, na cellphone. Atagi ko si number ha. Sure. Uy, nasa ko yung cellphone. Nana ako number, mo na ako number. Isuot diha. I-save ba? Number ni Arnie? Hello, Arnie. Hi Pia, may vacant ka? Nga naman? Imbitaron ti ka? Nasa man? Karong Friday night. Hala. Duty man ko, ana, uy. Night shift ko sa hospital nga akong gitrabahoan karong Friday. Okay. Sige, next time na lang ha. Sige, Arnie. Bye. Bye. Ay, Si Pia siguro yung nanawag na. Uy, number man eh. Kinsa makani? Hello? Hello, Arnie. Uy, kinsa ni? Hala ha, wala ka makailan ako. Sorry kayo pero ako makailan ni mo da. Wa po ka kailan sa akong cellphone number? Okay, number man gud nimo ang ni-appear sa akong phone gud. Ay, kalain. Ako manggod ni si Arian. Arian? Ang amiga Pia. Nganong nanawag man ka? Unsa? Ay, tinood niya, si Arnie, ibog ni mo. Gusto siyang mayab ni mo, pero saon nga doon namin sa mukan. Kinsa man yuyoy? Imo sa miga, Arian. Unsa? Gusto man si Arnie tao ni mo, pero si Arian lang gusto magsamok-samok. Nya si Arian kagusto man niya, nya ikaw may gusto niya panguyaban niya. Ay, si Arnie nag-text na sana ako, Pia. Mao pa, Arian? Ha? Mag-date ka na siya na ako. Gikilig ko. Namakak man ni si Arian. Ikaw, unsa man, muuban ka sa among date ni Arnie, Pia? Sige, may mo kong dadon. Ay na lang, uy, kain ka ay mag-date niyo. Aka nga mamati sa among mga sweet nothings. Ay, kung ganahan siya ka nga muuban sa among date ni Arnie, ako na lang siyang palibaran, uy, nga di na lang may mag-date. Mura man ni siya may kilokdo eh. Naunsa man ang bayhan na. Sige na lang, ako na lang textan si Arnie nga di na lang sa may madayon sa among date, okay? Nayapak na gining amikaha eh. Wa taon ko mo text niya aron makig-date ko niya. Sure, uy. Lagi, ikaw may gusto na kung akong i-date, Pia. Arnie? Sige na, mag-date please lang. Gusto kong magka-istorya ta nga kitarang doha. Taron di ay. Nag-istoryahan naman tang duha. Naaman si Bayoyoy good. Maritis na ba kayo na? Mao ba? Kapati ko sa langdon ko nga ninyo ba? Arnie, nagunsa ka din he. Nagbuhat ko ni Pia, Arian, kay mag-date mo? lagi. 30 minutes na kung nagbuhat niya din Ayaw na lang pag-agwanta o paabot niya, kay doon na to'y laigi kasabot ka date. Unsa? Saan di mo? Nga no bitong siya imong gipanguyaban? Awa o, giduplikaran na hinuon ka ni Pia. Huwag di kay klaro, Pia, kaliwat ka mag-Indian. Arnie, please, pamatias ako. Si Mama Manggod, di na ko kabiyaan kay gihilantan. O wasag ko maka-text ni mo kay ko'y load. Wa kay load? O nakig-date kag laing lalaki? Unsay? Ayun lang ko pa makakgood. Ibaw-an na ni mong drama, Pia, Yeah. Saan mas ba, Arnie?
Nag-QL mo, nag-LQ mo, ha? Klaruhan, sa lumuhan mo. Wa man. Ay, pag-sure, ay. Lagi. Okay naman mi ni Arnie yoy. True ka biya? Sugat biya ako si Arnie si Arian. Gawas gikas niyan. Unsa? Lagi. Gani karon. To sa dagat ingaligo ko sila. Mao ba? Ay, kuy tara. Aron matuo ka nga nagkuyog sila. Naligo sila sa dagat. Kuy tara. Unsa? Fake mo nang amigan mo eh. Gidaot ka nga itong Arnie. Ikayi na sa Rian, oy. Fake na siya. Yoy, nga nagitapa man ko ni mo dinhi. Magkunsa man ta dinhi, oy. Sir, ikaw mismo kasaksi sa ha? Ha? Para? Tanawa, dahil tanawa. Katsulang duha kita din ba? Sa'yo na ba? Ila. Nagansa silang duha. Maog ni. Opa, Arnie. Tapos cottage na. Araw makapahitang tagmayo. Dali. Dali, nago ta na. Muso tao, nagunitig ako ha. Unsa? Yain, may kalamig na may biyabi. Siyempre. Tumaumday ka. Medyo kiri. Kada. Pagkatilain. Labihan na rin. Patong na ko ni mo ha. Patong na ko mo ha. Tanay, yoy. Amiya na ta dinhi. Ayaw, ano? Lain na sila buhat. Ay, kadiyot, ay. Nawa na yun, kunsa ko. Tanawa. Buang yak. Lami. Iyaw. Gardi ka tanaw. Yoy, managan ka. Amiya na yan ta dinhi. Tiwas na. Ang bibig. Kanaday. Kinsa na diha ay. Kinsa na? Hello? Nabuso niya mo? Nayoy, managan na ta. Maya na lagi ta. Dali. First time dito na ako ang kakita nga nang wa ko magkasabot sa bati. Ako kasi aron marasad ko gaihion. Ta, laing kaayo. Uy. Ug mao to mag-suners no atong Palamay Drama Compilation Part 113 o hinaot mga kasuners nga nalingaw mo sa atong mga drama no. Subo na ko mag-suners, daghan jud ka salamat sa inyo ang pag-comments no, katong nag-comments at ug katong daghan jud salamat sa katong nag-comment sa kuha. Salamat jud kay sinyo ha. Ug atong i-shout out katong tanan nag-comment sa atong Part 112 ato i-shout out. Shout out na to si Ray Aventijado, shout out mo da nas Manila. Shout out mo da Ray Aventijado, si Virgilio Balanay, shout out dia Virgilio na sa Surigao Sur, si Dilsam 99, shout out mo dia. Si Ma'am Balpina Tapales, shout out. Si Ratzel Manuel, shout out po dia. Si Jude Plistico, shout out ni Jude Plistico. Si Alternative Hits, shout out ni mo dia. Welcome sa atong Palamay Drama. Si Rigi Hinampas, shout out ni mo dia. Rigi Hinampas dia sa South Korea no. O si Alternative Hits dia po sa Japan, shout out ni mo dia. O si Annalyn Brunei, shout out dia. Si Jude Plistico, shout out. Si Mary Grace Pamugas, shout out mo dia ma'am. Si Jimmy Sinal, shout out. Si Vilma Amor, shout out dia. Si Lucy Silma, shout out. Si Jerome Lerna, shout out. Labi na si Oscar Baydog, shout out dia Oscar Baydog. Bobby Carrell, shout out dia. Si Annalyn B, shout out. Si Gary Sampod, shout out dia. O shout out mo na Gary Sampod. Si Dennis Moral, shout out dia. Karen Baroy, shout out. Judith Sekia, shout out. Si Christopher Valdez, shout out dia. Si Analisti, shout out. Si Danny Lopez, shout out. Si Susit Palmiros, shout out dia no. Si Music Lover Mix, shout out po dia. Si Bika, shout out dia Bika no. Si Kati Bando, shout out po dia. Si Jean Bagares, shout out. Si Joseph Bacaro. Mao to mga kasuners na tanang ga-comment sa tuwa ug akong gi-shout out karon. Ug atang-atang mga kasuners atong part 114 maghinay-hinay na po tag-edit. O kinaot nga nalingaw mo kasuners no. Kini atong Palamay Drama
makalingaw jud tinuod no. O karon maghinahinay na pud edit no, maski bahalag sakit sa mata, edit na punta, importante malingaw na mo mga listeners. O part 140 na ta. Magpadayon jud ta mga listeners kana mao jud na ang akong makapadasig mga listeners no, kay naa jud mo pirmi ka paminaw sa atong mga drama ug naa jud mo pirmi ka suporta o labi na sa atong mga OFW nga napirmi jud ka paminaw no o mag-comment ug katong wala pa ka comment mga listeners, comment lang mo, ayaw lang mo kaulaw kay kini atong drama paglingaw-lingaw lang siya no, pang good vibes lang. O usman akong listeners, daghan jud ka salamat sa inyo ha o atang-atangi atong part 114 nga Palimay Drama ug atong handumanan sa usa ka awit. Tangatangi lang pud no katong naghulat sa atong part 7 sa atong handumanan sa usa ka awit. Nana koy na-edit pud nga Palimay Drama, murag 2 ka episode. Gamay lang pud atong dugangon para mag-abot siya og 1 hour. O usman akong listeners, daghan jud ka salamat.